ko dito og kamatis guys. Para dili man siya masayang kay hinog na ba. Ano ni siya? Ganda ara ang kuan. Mao ni guys ang kamatis niya isubakan og charon. Sudah na guys. Sayang man ilabay. Mahatagaan. Tumputan itlog. Tamatis nga ginisal nga naay kanaang chicharon. Wow, wala mo lagi ay. Buwad. Buwad nga. Saan buwad kampi? Na, kape. Ayos. Yaki. Na ako bisita dire. Si Chelsea. Hi Chelsea. Be. Ha. Huwag ka dungog ay. Dahil TV saba. Yang sa mangka. What have you done? We just eat this food. Hello. Pababat na ito ka. Take off your clothes. Ano nang pako ng pera utang? Natuwad na ang drum. Panik lang gana pa. Ang gana ay. Gana ba niya iso? Butang tubig. Malingaw siya. Duha na yung planggana. Buklot ang usa. Itlog na. Doon na pa. You want to swim swimming pool? Kanang kuan. Kanang alo mo kana. Kanang di na maguslot. Oh, diyan lang gawas na makitaan. Lulu mix swimming pool. Acting. Do you like swimming pool? Apo nga magita kay guys ah. Murid ka na. Ako itong ikat.